Lubog na. Dahil Kung adyo na na. Pero nagbukas katenggan mo kainom. basta ang tawag kauban tarong ang tawag. Patuton pa na nahagbun-bun ugma. Hoy! Kung saan ka mag-call ka, Nag-vlog ko nga i-upload niya. Gago ng mes. Nangaw kong view. mahimo na kag mansyon. Paputo man ako. Yeah. Ah, bakit? Punpunog na. Ito na. Wala yun na. Una na ka. Ano mo na? Vlog ko lang dyan. Vlogger mo na. Mangawat kong view, hoy. Alawa na 40 na. Hapit na rabo ko sweldo eh. Ako na, kulir ka mga sweldo na. Delikado ng truko ng Yo! taga. Di ba tayo? Hoy! Yo! Wala kay. Trabaho mo na ba? Dahil kabit si. Kabit. Di ahoy. Ano na? Ano ka nang Ikaw sa nandiyo. Ay, pato. Lagi na asawa nito, kabuk na. Ano mo na? Karerete mo sa lagi. O, dara. Sulti ha, sulti, sulti. Upawasin mo, kabuk taga. Ya. Di agma pa Sulti man ba? akong kita kayo. Gamay ram na. Ya. Sulti ba? Ta? Lagi mong gibati sa mong anak si nang nating. Unso yung gibati. Di ka nang laso. Hama dyan, naamahan ako. Sulti lagi ba? Ano gibate, de? Isi na lang. Oyo! Sibat na. Tuog si dari. Pagino nga. Huwag hawa ay ha. Alawa na 40 na. Tumas pa. Ay mo, uli na yung to. Wala. Di ba uli na kuwan mo? Kaya tuwasan nyo. Ang sama din yung giginom din. Misti sa lagi na alon. Inom lon. Da. Dami. Mura man ang tanduay, dir. Taong pa kayo. Hello mga idol. Ano na? Munis Provincianong Manginhase Vlog. Taha amigo na. Nasa kanawa. Pamaurot. Kisampoy, kaya mo sila ramang tulog. Pakamangon mo kuming job eh. Hangang amig hang best friend hamang hagon man eh. Pakamangon ko kaming dong abay. Kami to. Ang problema makapakamang siya. Na, ako pa mukha mo. Taas ang immune system ha. Ay, mabudi ko makakaon. Hindi ko mukha nasa nagkaal. Bawa, buro magluwan.